di ka mo submit og resolusyon. Magiging yung resolusyon, pananglitan na imong resolusyon nga magtukod ka og barangay road. O finance ang City Hall o barangay road kay grabe ng lapo kayo. Ya mo ang local ba nga project, sitio, let us call it a sitio. Usa ka kasada usa ka sitio sa barangay nga lapo kayo. Kuan kanang or school building baron. Ang local government ng gasto. Isabit yun na nila sa engineering aron himuan ang program of work and estimates. Mao na proseso mga gala. Mao na ang naa sa national appropriation na budget NAB. Tanang mga line agencies mo submit niya na. Specific. Pilay gastuon. Mawagan ni pangayunan ng gitawag o cost-benefit ratio. Kay sa lokal, tingog ang katawhan nga mo na yung kinanglan. Tagitaon nga na mayor. Mo nang mayor mo yun sa konseyo na nagnay konsehal mo idulo nila. Anyway, the point is, naagay program of work and estimates. That is to protect the money of the public. Ano yung purpose niya na? Sa national government, wala tumana nila. Unya, at the end of the process is the signature of the president. Anong nakalusot man na? Kanang kinawatay. Gipirmahan man. Kung iya pang sa iya panghambong nga iya gibasahon tanang detalye sa mga proposed budget, iya gikuno di kuno siya presidente nga lingkod-lingkod lang. Iya kuno tukiong gikuno linya por linya. We are talking of 4,000 pages. Wala, gipirmahan. Yung sabay, mag-isgot ako human responsibility. Ikaw yung presidente. Pero why substance ang impeachment complaint? Hindi basura na yun nila kay why substance. Yun sa si presidente, mo man nakaingon yun. Nga mas daghan ang suko kaysa nalipay. Tungod niya na, matandi magod. Ikatandi ba? Nga nung na, dayon man yun giaprobahan na nila nga i-impeach yun ang vice presidente for one reason. One obvious reason. Babag na silang tinguha sa 2028. You have to get rid of the vice president. Anong mahadlok man sila nga modesisyon ng mga tao? Nakita may sovereign. Kita may haring lungsod lagi. Nana po'y kuwan. Kanang ilang pamaagi nga. Di yun maoba. Alang kanako. Kanang anti-dynasty law. Gitawag nila nga water down ko ng version. Giaprobahan na nila. Giaprobahan ang mga higala. Anti-dynasty. Di kaya po na maob sa akong tanaw lang ha. Nga naman, tungod kay pagkakang anak ka sa politiko rin na kadagan, aron lang mausab ang nagdumala ka ng pamilya, ka ng dynasty, gitawag nilang dynasty.
aron lang mausad kuno nga kanunay mang puli-pulihan ba dili pare karon nga ikaw man sa bana uli ang asawa di gini ang asawa ang anak mao man ay nakaingon gilingan lang na dynasty na usa ka pamilya ang maawd sa usa ka lugar. Haya naman ang mga tao ibutang kaya kunya pananglitan og tarong ang anak nga gambisyon sa nga moalagan magbuot day pa ang balaod day magbuot anak di day ang katawhan mamom na essence sa demokrasy unya kanang Bill of Rights na day katungod awa kuhaan day dun katungod ang anak nga buot mo alagad I mean sa tinaro nga istorya wa man i-attach ang iyang katungod nga moalagan sa iyang amahan. Salakton ko sulti ako tanaw di na mao. And it can be argued. Di na maong ilang pamagi. Instead of mangitag paagi nga maputol ng dynasty kaya nakaingon na ng dynasty karang korta mo sa national ba? It is the national money that feeds dynasties. Ug wa kay connection sa kauluhan. Di ka magsigig daog. Kay di man mahimo nga mangawat sa local nga di kibaw ang mga tao. Unya kon wa kay connection sa kauluhan, mapriso ka, mangawat ka. Ang mulaban na ng mga kawatan nga lokal adto man nalutuon nila sa kauluhan. Di madutlan sa balaod. Ang Ombudsman, sa kada di madutlan tungkol kay lutuon na nilito sa kauluhan. May mulaban nga. Kongresista, senador. Unya, of course, makorrupted ang atong justice system. Yan ang bagi ha. And it is really corrupted. Kanang gitawag ng mga hoodlums and rogues. Do you think na istorya na? Tinuod na siya rin. Sa ato pa, kanang solusyon i-present ko rin, di na mao. Kung usbo na to ang matakang balaod, kunya hatagan o gahom ang dakong autonomy ba ang mga regions ba doon o mga probinsya. Federal form of government is the solution. Mao na solusyon nga maputol ginang dynasty o naamang galing dynasty kaya sa Amerika nga na mga Kennedy nga kanunay mga kadaog eleksyon tungod na sa based on performance ba. Hindi tag maayo kag performance, di na lang yung kagadagan. Tungod sa balaod, binuang na. Kanya, di yun na, that is not really reflective of the principle ba na sovereignty resides in the people. Na may pamaagi, pare sa Amerika na sila eh. Sige silang ga-amend sa ilang konstitusyon niya. Kanang ilang electoral college, it filters the decision based on ignorance. Electoral college. Unya balance ilang representation. Na mga estado nga inunta less populated pero atagan nilang dagang representante aron bugat ang tingog sa ilang distrito. Hindi sa ato, wag yun na. Una nga, pamaliton lang ang mga butante. Una ang mga mamalit mo represent sa mga tao dito sa national government. Mga kongresista. Nawa ang
sovereignty resides in the people. Kaya nakadaog man si Kong niya, inigrepresent niya sa katawan dito. Di naman, wala naman ibaliwa naman ang katawan. Siya naman, siya na magbuo tungkol sa iyang buhaton dito in the name, quote unquote, in the name of the people in his area of jurisdiction, na constituents niya. Pero wag ko na mag-represent sa tinuon nga sentimento sa katawan sa distrito. Iya na to survive, to maintain his grip sa gahom. Mamalit. Muna tugpahan sa kwarta gikan sa nasyonal. Nganla na siya magkagalo og mihuras kaniadto sa dili pa baga lagdaong. Magdatag mihuras gikan sa kauluhan. Kwanta kanang nalipay ta na nakadatag mihuras. Mihuras. Makadag project funded by the national government. Kunya naagi proyekto nga klaro. Kani adto ha. Kunya may kawat ginagmay kanang 10% sa project. Dili ba dagkog bukol karon hotdon gyud hotdon gyud mga igala. Ay mga lugar nga ghost project sa ato pa non-existent gawa sa kwarta na i-record nga nahuman ang proyekto apan inigadto nimo wago diha. Diri sa ato diha sa First District ato nakitaan sa mga kanang mga riders na billboard ito natumba na ang billboard sa kabugangan. Gibasa nila kung sa content itong billboard. Ituyo man ang na billboard matag project aron ibaw ang katawhan na diha ang mandatory na siya ha na billboard na ngaan sa proyekto ang kantidad sa proyekto ug ang pila ka adlaw nga ma-accomplish mahuman ang mga proyekto. Naa na diha gisuwat aron aware ang mga tao. Ang himo rin sa ato, butangan na nag-picture nila ilang hulagway sa mga politiko, ng mga ipal. See? Mura ba yung tanawa o? Natay proyekto, ako yung nangkamot ani. Naingan, nainaong. Pagod uta dahil labot ang naong. Pero, miagi ta ng face nga ibutang ng naong. Okay ra. Okay. Siya may nangkamot, na inon tampo nga magpasalamat ang mga butante. Karong panahon na wala na may di na tumanon. Inigsugod tumanon na hugaw-hugawan dahil ng billboard. Kaya makita magod para atong asam to liluan konsolasyon nga magian kanunay gisot-suwata na lagi. Sige kalapok ang daan ba gubaon kayo niya. Na billboard gisuwatan ng mga komentaryuhan gikomentaryohan sa katawan nga napikal na mga sa maning proyekto ha ni kumanan, you know, so giwa na lang yung billboard o nakatong nakita na sa Talisa billboard dito sa Kabugangan man na proyekto pero mga riders mga asa man ni padong ato sa kalasangan paingon ani nga daan man supposed to be ni kalasangan man niya for a little while gitagad kunuhay sa mayor ito si Samsam iyang asawa mo kongresista napabada karon na unsa naman nitabo sa istorya wala nawa na pod sama katawa ka nga maglagot ba upida ka tambaluslos mo ng pamagihaw nawa na. Paggawas ato issue, kusong ka ito. Karon mura lagwa. Ang district engineer pangutana interview ato kanga ang district engineer niya. They had an explanation
Ridiculous kayo. Bro, una lagwa. Naumana na. Tiway. Unya ka ng sarana sa siguro libuan ka mga instances. Walang tapasayot. Pero sa ato nasara din sa ato. Kato is one example. Anugon sa kwarta sa mga magbubuhis. Kawaton lang. Kawat man yun. Bisag kung saan Jesus Maria Joseph. Una makadaog sa eleksyon. Pero nga mangawat na lang sila dinag ko or napay salin ni kampanya nila, napay sila magasto niya, napay dagang salin na pag maka negosyo gyud ba? Mo invest ka niya bawion nimo ni kadaog na nimo niya gasto na sa kay sunod kampanya pero na kay target nga mabawi na nako. Muna magsige na sila balingbing. Isa na sa gahom ato na sila paingon. Kiniron, kuha ni siya, hinugtan na sa bakos ning nitabo karon mga galas. Bako si Sara Duterte di convicted sa impeachment. Kanang namirma gatuo mo nga di na mo balingbing. Unya, mahimo sa nilang sustinihan ang ilang kuan, anti-Duterte sila o kadaog si Sara Duterte, anti ang ilang stance. Nagyapon sila financier nga gusto sa nga mo na po mapili sunod eleksyon. May mo na nilang utngon kana kung taas ang ilang PC. Kunwa nila iwaldas tong ilang nakawat na magsalin sila daghan na makasustainer sila na anton nga mawa na po si Sara Duterte because 6 years na baya. 6 years baya. Dili mahimog pasagdan na to ng sistema hagyod. Kay bisag kinsa pa presidente mga higala, kanang pangawat sa gobyerno di kinamawa. Kato si Duterte, zero tolerance man gito. I know that for a fact. Kay ako mga amigo, mga disjockeys, Davao, musulti na tinuod. Sa digong bike, tunay na digong. Lisod pildiho na sila dito sa Davao. Dili tungod kay mamalit sila panahon sa eleksyon. Dili tungod kay mahadlo ka mga tao mubutar nila panahon sa eleksyon. Kundi bubutar sila sa mga Duterte dito kay so far maayo ang performance sa mga Duterte sa Davao. Of course na ay opposition naman dyan na you cannot please everybody. Pero mudaog yun na sila. Gawas ko na ay Duterte nga magpakauaw nila ba kanang mubudhi iba sa pagsalig sa katawan, betrayal of public trust, kana siguro magguba ng ilang dungog o maglisod ng daog sama sa ilang pagdaog kanunay kay di lagi na mapildi sila dito mga igala. Nagana na ang itabo nga gikontrahan dako kay gastong kontra kato si Nograles, si Nogi lang tawag to. Bugal-bugalan lang sa Garabaw to. Gawa sa naa sa iyang puder nga nanarbaho niya ba sa iyang kampanya. Pero ang mga tao arig yung Duterte sa akong panuki-duki dito sa Davao. Pila man ko kaadtog Davao nga nangampanya national campaign. Unya sa disjockey pa ko. Dagang ko amigo naagihapon karon nga disjockey gihapon. Dili ko makigistorya ng mga komentarista kay kada mga komentarista di ko kasalig sa ilang istorya. Ano na tinuod nga kuan. Mag-istorya gyapon pero di ko kasalig sa input gikan nila. So mas maayo kung wa mo apil sa politika ba. Ano, mamigo pag yun. Makasalig ka. Di pa ka bubayad, wa pa'y gasto, minom lang mo kanduwa doon sa rinderya, okay ra. Kaya kari ka sa mga komentarista,
Wala naman restaurant, hotel naman ato mag-inom-inom na dito. Ako kay gasto. Nya ikaw may mo gasto, dili imong kwarta gasto sa politiko nga kanang imong boss nga politiko. Ayita. So, na di na mo makuha ang tinuod nga istorya ba. Yun na wag laksot na kayo dagway nga gala dito sa Bacolod, nga panyam dito sa Dumaguete. Bayaran nimo ang interview. Kunya mo makikistorya ka sa mga taga-media, bangka gikagkaon. Pero kari ka sa mga dijaki mong istoryahan, gamay kay kagasto kay pahimo ra mo manginom og kanduay. Kunya ngao na lang turo-turo gud. Mo taktika na ba? But you're getting the facts. So dito sa Davao mauna siya. Lisod bildiyo ng mga Duterte sa Davao mga igala. Bisag mo sao na di lisod gyud. Tungod kay ang katawhan bisalig nila. Wa nila budhi ang katawhan. Pugnan na nimo. Dynasty sila. I don't know. Ang maayog yung buhaton kana yung federal form of government. Mo na the best nga ipuli na to sa atong existing na sistema. Or else, as I said, we will have more of the same. More of the same, mga igala. Puno natin panahon, bagang kayong salamat sa inyong pagsunod kanunay sa atong mga tulumanon. Tiwason ko na lang niya akong pagpuyo diri sa niya maguko sa Panglao tungod sa kasal atong anak sa akong suod kayong higala nga murar sa anak nako si Ira Tan, anak ni Dani. Ayang bana si Dino si Enzo Dino, anak ni Michael Dino. Pero kami bisita mi sa bride grupo Sikis Boys o ining Parkland Brothers. Naman na ako diri niya, di man mahimog muli lang sa kudungan sa mga bisita. Human sa kasal, kay taga diri man ko. Masuko kong mama. So, pag check out mo sa hotel, diri na ko puyo sa balay niya. Supposed to be mularga dahil ko the following day. Pero pinangga magay kong mama, timplahan kong kape, tawagol kaon na Alex, sana. Marag di siya gustong mularga ko. And my mother is 90 years old, so okay, I'll give her this in 1 week na lang sa semana. So, pauli ko na by the weekend. So, daghang salamat sa inyong pagsunod kanunay sa atong mga tulumanon. Uban sa kong partner des Master Control, Engineer on Duty, Senyorito Auriculo Monte Aragon Jr. Sangan sa atong General Manager, Engineer Ruben Bertuccio. Atong kapuso ng atong tulumanon paginahagis pagkampo sa pagdetox pagkampo subay sa pagkampo ni St. Arnold Janssen, ang founder sa Society of the Divine Word. May the